Miulbo ang dakong sunog sa Catbalogan City sa probinsya sa Samar karon lang hapon. Alauna 30 nadawat sa BFP ang alarma sa sudlunog bahin sa Seawall, Barangay 3 sa Catbalogan City. Tungod sa kasudlunon sa lugar nga dapit sa dagat, hagit sa kabombiruhan ang pagpaong niini. Gisumpay-sumpay na lang nila ang mga hose para makasud o nag-bucket brigade ang mga residente. Giisa sa second alarm ang sunog o gideklarar nga under control alas 2:35 sa hapon. Matud ni June Neal Tagurino, ang hepe sa Catbalogan CDRRMO, gibana-banang 20 ngadto sa 25 ka mga panimay ang naugdaw. Partially burned usab ang barangay hall sa Barangay 3 mismo. Padayon ang pagpanglista sa mga apektado sa taga-disaster office. Kasi yung area is may made up of light materials yung mga bahay, so mabilis talaga kumalat yung apoy. Naapula lang siya up until dong merong mga na-secure yung mga borders, pero border nung area. Pero yung nasa gitna, yun yung mga natupok talaga.